Santa Maria Goriti. Ang mga ginikanan ni Maria mao sila si Luigi og Asunta. Sila nga magtiayon mag-uuma apan bisan sa kakugi sa pagtikad sa umahan gihapon nagpabilin silang kabus. Unta aron sila muuswag nagbalhin-balhin sila dapit sa pagpanguma. Apan sa ikatulo na nilang balhin nasakit si Luigi og namatay. Si Asunta ang asawa nagpabilin uban sa unom nila ka mga anak. Hinuon gihapon nagpadayon si Asunta pag-ugmad sa umahan. Apan niini inabagan siya ni Giovanni Serenili mag-uuma nga ilang silingan. Gibati ni Asunta ang akong kabugat sa +1 sa panginabuhi. Apan wala siya pasagdi sa iyang anak si Maria. Bisan tuod si Maria nagpanuigon pa lang niini og napulo ka tuig, apan ingon og nagpakahamtong na lang siya tungod siyang kaluoy sa iyang mama nga gitalikdan sa iyang papa. Gibuligan niya ang iyang mama. Gipas-an ni Maria ang lihukon sa panimalay. Giatiman niya ang iyang mga manghud. Mubangon siya sa dili pa musubag ang adlaw. Maghikay siya og pagkaon sa iyang mga gagmayng igsuon, manghinlo sa balay, mag-along og tubig sa tubod, manglaba sa bisti nila, samtang ang iyang mama musayo usab sa umahan aron pag-atiman niini. Unya magluto na usab siya pagkaon alang sa paniudto. Mao kini ang iyang gibuhaton matag adlaw. Sa laktod nga pagkasulti, nagtubo si Maria sa sakripisyo, pailob, pag-antos, pasensya. Apan kini dako nga gikatabang siyang espirituhanong tinubuan, pinaagi niini nagtubo ang iyang gugma ni Kristo matag adlaw ug gabii, og busa ang iyang debosyon ni Kristo o kang Birhen Maria, daw kalayo nga misilaob siyang kasing-kasing nga walay pagkapalong. Mati manunon siya sa iyang mga igsuon og panimalay. Gani sa una niyang pagdawat sa sakramento sa kumpisal o komunyon, nahasol siya. Lisod niya pagbiya sa panimalay, kay layo ang balangay, din adto siya tagai og instruksyon, una siya mo kumpisal. Malipayon siya nga midawat sa mga instruksyon og pinitinsya nga gihatag kaniya sa pari, og ang mensahe nga gibatbat sa pari kaniya migamot pag-ayo dulot sa iyang kasing-kasing nga nagkanayon. Pagputli sa tanang bahin sa imong kinabuhi. Ang tinuod, bisan si Maria wala pa makabati sa gibatbat sa pari kaniya, danas siyang putli sa pamatasan, putli sa panghuna-huna. Mahadlokon ng daan siya sa Dios, maalampuon og uban pa. Gani mulikay siya sa iyang mahigala kadto mga bastusun og baba. Dili siya antigo musulti og daotan. Dili gani usab siya mobasa sa mga basahon gadunay hulagway nga hilason. Og siya nagbantay kanunay sa paglikay sa sala pinaagi sa pag-ampo, pangaliya, devotion, sakripisyo og uban pa. Ang hiya sa pagkahinlo sa iyang tanlag og pamatasan lig-on nga migamot sa iyang kalag. Kaaway niya kang kinsang pamatasan mangilad. Nagtulin ang mga adlaw, unya mao kini ang nahitabo. Wala si Maria masayod nga di ay sulod sa ilang balay, may usa ka kalag nga nahulog na sa kangit-ngit tungod sa kagaw sa bastos nga mga basahon. Siya mao si Alessandro Serenili, anak ni Giovanni, abag ni Asunta samahan. Usa kadto kahapon, giyudyud si Maria ni Alessandro. Nasabot ni Maria dayon ang dagway ni Alessandro. Dunay daotang tuyo kaniya. Busa nagkabugno, nagkalimi sila. Apan si Alessandro mas kusgan kay ni Maria. Mitiyabaw sa makusog si Maria sa makadaghan. Og niini nahigmata ang iyang igsuon nga natulog. Ininggot lua nakita ni Alessandro nga dili mo lampos ang iyang tuyo ni Maria. Busa gidunggab niya si Maria sa punyal, sulod sa napulog 4 kay gayon. Natumba og nagbuyod na niini si Maria sa sulog, nga wala na maglihok.
Wala mamatay dayon si Maria. Nadala una siya sa tambalanan. Kawhaan pa og upat katakna una siya mamatay. Sulod ni ining gidugayuna, yang gihalad ang tanang kasakit ngadto kang Kristo o kang Birhen Maria. Nagampo siya sa masubsob. Unya gidihugan siya sa pari. Gipangutana siya sa pari kung gipasaylo ba niya ang nagabuno kaniya. Siya mitubag, oo, gipasaylo ko siya tungod sa gugma ni Jesus nga ania kanako. Human siya namulong, namatay siya. Namatay si Maria sa Hulyo 6, 1902. Una kadto nga Sabado sa bulan, pista sa mahal nga dugo ni Kristo. Feast of the most precious blood of Jesus. Halandumon kadto nga adlaw sa usa ka kalag nga misulod sa langit nga mahimayaon. Usa ka inosente, putli, lunsay, binuhat sa Dios. Apan ang iyang pagsulod sa kahimayaan nga langit nun, gibugtian og dugoong paagi, martir sa pagpanalipod sa kaputli sa dabong pakaayo niyang kinabuhi. Ang kasaysayan sa bayanihong kamatayon ni Maria, mikaylap ang balita og sugilanon sa tibuok kalibutan. Og sa tuig 1947, si Papa Pio XII nagbalaan kaniya. Tulo ka tuig ang milabay, 1950, gikanonisar si Maria Goriti nga balaan sa simbahang Katoliko. Usa ka santa nga martir, pagpanalipod sa kaputli, walay buling sa sala. Si Santa Maria Goriti giproklamar usab ni Papa Pio XII nga patrona sa makabataang Katoliko. Mao kini ang iyang pulong. Amo ikong giamuma o matahom og magugmaong santa. Martir dinhi sita, manulunda sa langit. Sa imong pagbuntog, pagpanalipod, pagdipinsa sa kaputli, among nakita ang lig-on nimong paglaban sa kaputli nga walay ingon, tungod sa imong balaan nga kapikas ang imong Dios. Karon sa atong panahon, hay naman ang kaputli nga gipanalipdan, gipakamatyan ni Santa Maria Goriti. Ato unta sa himuon nga panag-ignan, magdasig na adtong magputli sa ilang kinabuhi, hinaot ang mga pag-ampo ni Santa Maria Goriti, maglig-on sa atong kabatan-unang kababayan-an, nga unta ilang pakigbisugan ang mga tentasyon o ilibgon ning kalibutana nga buot mulumpag sa kaputli sa lawas ug kalag.